Lain na usab ang kahigayunan nga gipaabot nimo kanamo nining adlaw. Malipayon kaayo ang among mga kasing-kasing nga nagaawas. Tungod kay ikaw man nagapuno kanamo. Walay lain ngalan ang among gibayaw, ginasimba ang pangalan ni Ginoong Jesucristo nga mao'y labing labaw sa tanan nga ngalan. Salamat Ginoo nini mga adlaw dihugi ang imong pulong puno sa kinabuhi sa pangalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Ono Korinto Kapitulo 15. Verse 57. Tagaig microphone si Nonoy. Tagaig doy. Praise the Lord. Okay, andama ang inyong mga Biblia sa Binisaya. Kumusta mo? Okay ra? Maayo? Maayo. Okay, nakakita mo sa trabaho na to diha. Gwapo na. Abog na kayo, no? Last na lang yun na mubutang bagyod o group top. Sa babaw, nagkinahanglan yun ta o daghan nga tao. Kay mas layo na. Okay, praise the Lord. Atay pangandoy na mabutang tag istasyonan, radio station sa ibabaw. O niya, di hona-hona nako na mupasahita kay dili man ni negosyo. Okay, tanan nga mga business ninyo. Ato nang idala dito, i-advertise, walay bayad. Okay? Amen? Walay bayad. Kung naamay muhat, tagdawaton para Korinti, ang wina si Brother Jody sa bitaw. Okay, pero wala tay amount na maunay imong hatagon, wala. Praise the Lord. Kay kini sa Ginoo kini, nga lugar sa Ginoo ang tanan. Pero pila raman good food ka panahon. Okay, marag nagtuo ko na sa atong mga panahon karon, mo gani na magbinuutan kitag maayo. Amen. Musimbata. Okay, walay laing sikreto na ang kalibutan maminus-minusan sa paggadautan tungod ni ining mga simbahan. Ang simbahan dako kayog tabang na ang mga krimen nga mitkatag sa kalibutan. Simbahan. Gani bisan ang mga bata magtubo nga wala gayud sila'y simba, wala sila'y Ginoo, magtubo gyud nga lisod kaayo. Ikumparar sa pamilya o mga bata nga naanad na sa Ginoo, nagasimba sa Ginoo, may dakong kausaban, naanag gyud kahadlok. Okay, hallelujah. Itong palakpakan ng pagpasalamat sa Ginoo ni Ana. Brother Noy, basaha sa verse 57 sa 1 Korinto 15. Apan salamat sa Dios nga naghatag kanatog kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Naghatag siyag dakong kadaugan. Okay. Walay lain na naghatag og kadaugan kundili si Ginoong Hesukristo. Unsa man di ay ang atong kinabuhi kaniadto. Okay, praise the Lord. Ang atong kinabuhi kaniadto na sa Romans chapter 5. Tanaw nato no, Roma kapitulo 5. Romans chapter 5. Basaha Brother Noy. Verse 17. Kung tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo, si Adana, naghari ang kamatayon pinaagi sa maong tawo. Si Adan.
labi pang magmadaogon sa ilang pagkinabuhi kadtong nakadawat sa madagayaong grasya sa Dios ug sagasa sa iyang pagkamatarong pinaagi kang Hesukristo. Okay, duha ka tawo ang gihisgutan, si Kristo ug si Adan. Kaniadto nga wala pagyud kitay Kristo, wala. Pildi gyud ta. Buhi man ang atong lawas, pero wala tay paglaom. Wa ta mahibalo gani unsay pagdawat o Ginoo. Tungod ni Adan, nag-ingon ang pulong sa Ginoo, ni hari ang kamatayon. By the trespass of the one man, death reigned through that one man. Okay, Brother Noy, dirita sa 18. Busa ang pagpakasala sa usa ka tawo maoy nahimong hinungdan nga silutan ang tanan. Okay. Apan pinaagi sa matarong nga buhat sa usa ka tawo, maluwas ug makaangkon sa kinabuhi ang tanan. Okay, 19. Pinaagi sa pagkamasupilon sa usa ka tawo, daghan ang nahimong makasasala. Tungod na, sige. Pinaagi usab sa pagkamatinumanon sa usa ka tawo, daghan ang gihimong matarong sa Dios. Amen. Padayon. Gihatag ang balaod aron mudugang ang kalapasan apan diin midaghan ang sala. Labaw pang midagaya ang grasya. Busa ingon nga naghari ang sala pinaagi sa kamatayon, maghari usab ang grasya sa Dios pinaagi sa pagkamatarong nga magdala kanato ngadto sa kinabuhing walay katapusan pinaagi kang Hesukristo nga atong Ginoo. Kay kun walay pagpakasala, puros matarong, dili magsilbi ang grasya. Tungod kay ang tanan man nakasala, ming dagaya ang grasya. Amen? Okay. Saragod tong naay gibutang sa tubig to dito sa Davao nagpakita bangan na itom gyud to, na itom siya kayo. Pagkahuman gibutangan og usa to nga chemical, ning puti ang tubig. Sumo ni but pasabot sa giingon kadagaya sa grasya. Kay kun wala pay pagpakasala, dili makita ang grasya. Kay ngano man matarog man ang tanan. Sa diha nga nakasala ang tanan tungod sa usa ka tawo, ming dagaya ang grasya tungod sa pagamatarong nga iya ni Kristo. Kaniadto midaghan ang makasasala tungod sa usa ka tawo. Apan tungod sa pagkamatarong sa usa ka tawo, mas midaghan usab ang nahimong matarong. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Walay lain gisgutan kita nga generasyon. Mao nga kun sa akong kasing-kasing, walay lain nga makatabang og dakong tabang sa tibuok kalibutan simbahan. Praise the Lord. Gusto ta na ang atong mga anak mahimong matarong og buotan simbahan. Apan kay nahisulat man, moabot yung panahon, mudaggaya na usab ang pagkamakasasala. Apan kita nga naa kanunay sa simbahan sa Ginoo, magapabilin gayud ang kahayag sa imong kinabuhi. Nagaingon si Jesus sa Juan 8:12, kinsa kadtong magasunod kanako, dili siya magalakaw sa kangitngit. Whoever follows me will never walk in darkness, but have life. Kundili kinabuhi. Malisod na lang katon gikan sulod sa imong kasing-kasing ang tinuod nga pagkinabuhi. Unya pulihan og dautan, lisod na, dili ba? Maayo bang Dios? Suingon si Pablo, magpasalamat kita sa Dios. Ngano? Tungod sa kadaugan nga iyang gihatag kanato, pinaagi kang Ginoong Hesukristo.
kadaugan gikan sa pagamasalanon paingon sa pagamahinukman ug ngadto kang Kristo diha sa kahayag paingon sa kaluwasan. Kinabuhing walay katapusan. Atong palakpakan, nagahatag siya kadaugan. Praise the Lord. Amen. Amen. Nagahatag siya kadaugan. Gani niadtong miaging Domingo, gisgutan ako ang mga tao nga gipahigawas gikan sa Old Testament. Si Adan ug si Eva nakasala sila, so ang tanang mga tao nahimong makasasala, maotoy nahimong panulundon sa tao. Praise the Lord. Inheritance. Panulundon. Mao nga bisan bata panggamay nga wa nimo tudloy og sala makasasala. Kay ngano naana nakadeposito na daan sulod sa iyang kasing-kasing. Nahinomdom mo to naghisgot kog kasing-kasing. Unsa to nga bersikulo to? Na ang kasing-kasing puno sa pagkamalimbungon. Jeremiah chapter 17. Okay, tanaon daw na to, Bi, kay basi mo sayop ko. Ayaw na niyo kalimtini. Verse 9. Okay, so Brother Noy, tanawa ko no sa imong binisaya diha. Kinsa may makatukib sa kasing-kasing sa tawo, walay mulabaw ni ini kamalimbungon ug labihan kini kadautan. Sa diha nga ang tao, ang bata matao, gikan sa sapupunanan sa iyang inahan, kanang bataa nakadeposito na daan ang sala ug maunay nahimong timbre niya nga kanang bataa iya na sayawa. Mao gani nga nag-ingon si Ginoong Hesus sa Juan 15:5 nga kun wala ako, wala gyud kamoy mahimo. Praise the Lord. Mao nga ang simbahan. Kung gusto kitang makapuyo nga malipayon, malinawon, magpuyo nga dako kaayo ang kumpiyansa, Ginoo ang tubag ni ining tanan. Ug asa makuha simbahan. Mao nang giingon sa Biblia, train your child. Tudluin ninyo ang mga bata, samtang sila mga bata pa. Kaysa dihang mo grow na siya, he or she will not depart from it. Ngano? Magpuyo sa iyang kasing-kasing ang pagkamahinadlukon o ang tanan nga mga limbong sa iyang kinabuhi. Praise the Lord. Matunaw kay ngano man trabaho sa Dios sa Philippians chapter 2. Ang Dios maga-work. God is working in you. Unsay saad sa Ginoo sa tao kaniadto? Balik ta sa Genesis. Gipangsuwat nako diri ang mga tao nga una, gikan kang Adan ang tanang kaliwatan na nga matay. Kay gilunupan man to. Gilunupan, basta patay oy. Pila ka tuig ang paghimo sa arka? Sa pagtuon mo sa Biblia, sa Bible School, 120 years. Og asa to gibuhat tumoy sa bukid. Didto sa tumoy sa bukid gibuhat kay tuwa man didto ang mga maayong kahoy. Og natural sa panahon nila ni Noah, diha pa ang mga tao nga mga kaliwatan. Praise the Lord.
Nagpangutana gyud sila nga ngano naghimo man ka og dako nga barko sa ibabaw. Okay, gisultihan. Naay moabot nga kastigo sa Dios. Ang kalibutan iyang lunupon ang tubig, lunupan niya, punon og tubig. Okay, so mauna, ang ilang nadungog, apan ingon ang Biblia, ang mga tao nagbinalayay, ang mga tao nagminyuay, kinananay, nag-inumay, unsa pa to ilang mga trabaho. Why pagtagad? Niabot gyud ang timetable ni ulan. Ingon ang Biblia, naabli ang kalangitan og mihagbong ang dagkong mga tubig. Naaday pundong ang mga tubig sa babaw. Og naabli ang mga kayutaan og migawas ang mga tubig. At dali arang napuno. 40 ka adlaw o 40 ka gabi. Nga pertig yung kusuga sa ulan hangtod nga ang pinakataas nga bukid. Og nilutaw ang maong arka. Pilaray istorya, nahurot ang tanang mga tao ug ang nahibilin lang mauragayod si Noah ug ang iyang asawa ug ang iyang anak si Ham. Kinsa tong isa? Si Sim, si Japet. Mao ni nga akong gi-research. Sa tulok ka anak, diha ang Ginoo nagkuha og mga pinili sa kaliwatan ni Sim. Sa dihang mihubas ang tubig, nihubas naman gyud ang tubig. Nanganaog sila og nagampo, nagsimba sila sa Ginoo. Nagpasalamat sila, nag-thanksgiving sila. Mao na kanang thanksgiving sa atong panahon karon dili na pareha sa una na ato pagyong i-announce karon wala na surprise. Unya dili na pareha atong thanksgiving sa una na magkuntisay ta dire, wala na. Kaon ra ta. Okay. So ayaw dili nato wadon kana, i-surprise ra nato na. Unya sa una mag-thanksgiving ta usara magud ka adlaw ang atong thanksgiving atong panahon na. Karon may ingon kag ambot lang. Mukalit ha, kaon na pod. O ana na itong buhato gani sa una thanksgiving nato daghan pagsalin dire. Karon wala na anam-anam magdala mong mga baboy dire, sige ibutang diha kay ato nang naay atong mga preser sa sulod. Sultihan ta mo niining atong panahon grabe kalisod ning panahon na, pero kita wala gyud lisod sa atong kinabuhi. Palakpakan ang pulong. Sultihan ta mo. Ang nagatuo mo ingon amin. Okay, kung dili ka mo tuo, ay labog amin. Kani, kung nagatuo ka, gawas gyud ka, pero di ka mo tuo, uban gyud ka sa lutaw, ani. Kay ang atong kapital tuo raman. Katong pag-lockdown, kumusta? Napas mo ba mo? Wala. Ang uban hinoon nga nagsigi kadawat og tinapa, nangadaot na hinoon. Nangasakit. Praise the Lord. Samtang dili pa mo balik ang Ginoo, year of the Lord's favor. Sultihan ta mo. Mao nga dasigon ko kamo, dili nato hunungon ang atong pagkamanggihatagon. Kung gipanalanginan man ta nga manghatag tag maluoy ta sa uban, kanang giingon asa kanang pusong ginto o sana nga dali ra maluoy ba. Kung gipanalanginan ta sa tawo nga mohatag, how much more sa Ginoo? Kana ba dasigon ko kamo? Akong misis si ate ninyo, dili na to undangon eh. Walay lain na makasurvive sa panahon sa kalisod. Mga katauhan ra sa Dios. Sultihan ta mo, katauhan sa Dios. Gani,
Sulod sa 40 ka tuig sa disyerto, walay mall. Walay mall. Walay makita nimo dito na mga mall, mga shopping center, walay makita nimo. Kumusta? Busog ba sila? Busog. Nangadaot bang ilang mga sinina? Wala. Praise the Lord. Itong palakpakan na kamaayo sa Ginoo. Dili ko malimot kadtong kauban nato na magbubuhat sa Liti. Namatay. Katong testimonya nako sa inyo, namatay siya, niya nabuhi. Si Pastor Andin, kisa to, Pastor Andin man kuno tong wali, kay patay na gud siya. Pastor putong namatay. Ning bangon man na siya, perting panagan sa mga tao. Pero siya wa siya mudagan ning asawa, marhiak suglok-sug gunitan. Ngano dagan mahadlok. Nangayo siya linugaw, gipakaon, naulian. Pila ra istorya? Praise the Lord, bangon siya sa iyang lungon. Nahimo siyang area overseer sa one way. Apelido niya 5. Dili Gis, di po 20. 5. Unya, niingon dayon siya, gikan karon mulakaw ko sa balay. 5 ka tuig mo iyang gisulti. Dili ko muuli, pero buhi ko. Mubalik ra ko dinhi. O, naminaw ko siya testimonyo, lakaw siya. Ay, nagwali siya, wa na uli-uli, walay kwarta, pero matinga siya, kwartahan man gihapon siya. Ang iya ko nung sinina, walay pagkabaho, niuli siya 5 years. 7 kasimbahan ang natukod niya. Nahimo siyang area overseer. Yan ko, gigamit ka sa Ginoo, grabing milagro. Okay. Sa ako pong ikatestimonyo, gitabunan po may patyukan. Tabunan mi prayer, chain prayer na mo to alas 9. Paingon sa alas 10, from 8 to 9 di ay. Kay lahi naman po nag i-assign sa 9 to 10, 10 to 11, 11 to 12, 12 to 1. Paingon sa tungang gabi, paingon sa kadlawon. Mo nag-ingon kina din ang pag-ambot chain. Unya kay katong nagpuyo nga dako kaayo nga patyukan sa among agianan, naagi duol sa among balay, payag. Na manggukod nag mga tao kay Daplins Karsada. Naglimpi sa mi atong buntag sa among garden. Maoy pagsikat sa kaset, katubitang kaset nga naay saksakan nga mulkanta siya, mutugtog siya, cassette tape. Unya katong kaset, sanyo tong ako back to back, inutang bagyod nako ni Yaya to, kay naaman ay tindahan si Yaya. Si Yaya, ingon ra na karon, pero sa Batano man kwartahan kayo ni ba? Dili basta-basta ni si Yaya, survive. Dili pa na ingon anak siya katikungkong sa una, street body na siya. Bisita mo sa iyang balay diha, na iyahang dagway sa Batanon pa. Guwapa na si Yaya, oy. Oh. Wakay kadungog si Yaya. Guwapa bitan na siya. Niya strikta po na siya. Pero sa ako, dili siya strikta. Naluwas siya, palit siyang urgan, na ako'y nagamit-gamit. Makadlaw, nagtuon ako si Yaya sa ila. Walihan ako, natawagin siya sa Ginoo ba? Sa iyang tindahan, pagkadaghan ng Diyos, baligyan niya. Oh, mga Diyos. Sila mga Lianis family sa una niya, si Judy, diri uban na to. Kailan na siya nila ni Yaya. Pero tinaghan ng Diyos ni Yaya, baligya sa una. Oh. Nakristuhanon siya, pagkahibaw niya, musimba di ay ang tao. Unya, wa may simba-simba. Musimba na siya, pero dito siya sa dakong simbahan, musimba. Balikan ni hapon, simba. Hantong na dugay gawa sa simbahan. Tukod ng simbahan dito sa iyang lote. Mao na diha, seminary. Oh, salamat sa Ginoo. Okay, itong palakpakan ng pulong sa Ginoo. Ay, ning kinabuhi. Pero mas maayo ni ining atong kinabuhi karon ikumparar sa una.
Amen. Lahi oy. Lahi ang kinabuhi sa una nga wala pay Ginoo. Nga didto pata sa Old Testament nga wala gi klaro. Praise the Lord. Karon nga naa nata sa New Testament kang Ginoong Hesukristo nga naa na gyud kinabuhi nga way katapusan. Unya sa dili pata mo abot unya niya nang iyang gisaad. Magpuyo na tang buhong dili ba? Si Abraham, balik ko na ko tanaw na to si Abraham. Dini sa Genesis chapter 12. Okay, kinamatay naman ang mga tao sa una, no? Gilunupan, ang nahibilin, sinuwi na lang, Noe. O ang iyang mga anak. Nikatagtong mga bata ato, nikatagto sila. Dito, pati pamuyo nila, no? Pati lapara pagin sa yuta sa una nila. Gipuyan nila to. Unya, akong gitanaw ang yuta sa Kanaan, ang nakapuyo dito, anak gihapon ni Noah, kay wala may laing tao, anak naman ni Noah tanan, si Ham, si Sim, o si Japet. Kinsa to'y nakapuyog una dito? Si Ham. Mao ng mga Pilistihanon, mga kaliwat, daghan nga mga kaliwat na nila, hingkatag sila, si Ham. Kaliwat ni Noe, si Ham, nakapuyo sila dito. O dito gitanaw sa Dios nga doon nagyoy lugar nga grabe. Kamaayo nga dapit. O karon na poses ni Ham. O dinhita kang Sem. Diha nagsugod ang kinabuhi ni Abraham sa kaliwat ni Shem. Sa kaliwat ni Shem, dito, kung imong tanawon din hiyang kaliwat ni Sem, praise the Lord, hangtod ni gawas si Abram, di pa na Abraham. Si Abram. Unya, diha kang Abram, gisultian siya sa Genesis, chapter 12. Okay, tanawon na to. Niingon din ang verse 1, the Lord had said to Abram, leave your country, your people and your father household, and go to the land I will show you. Ang Dios di ay sa wala pa magtawag ni Abram, kanunay di ay ning nagasusi sa tanang nagpuyo. Gitanaw niya si Sim, gitanaw niya si Ham nga nakapose sa kanan, gitanaw niya si Japet, gitanaw niya. Karon nakita man niya na kining mga tao nga nakaposes sa mga maayong yuta, dili mga maayong tao. So dili sila angayan panalanginan, angayan papahawaon. Mao nang istorya. Dala ni Abraham ang iyang asawa. Og dinhi ko nakaingon na si Abraham, grabe gyud ang iyang pag-ila sa Ginoo. Grabe. Kay wala gyud bisan gamay nahiubos, walay bisan gamay nagmahay na muingon nga nung nagpasubo man kog gawas dinhi sa among lugar, naglisod na hinuon ko dinhi, walay gamayng bagulbol, wala. Halos ang iyang pamilya nag-ungaw na sila sa kamatayon, wag yun na siya pagmahay. Nganong maingon ko halos sa iyang pamilya, kay sa ilang paglakaw, niadto sila sa Negev. Unya pag-abot nila dito sa Gerar, ang hari si Abimelech. Nahadlok si Abram, ingon siya, delikado ni, makitaan man jud ka ang iyang asawa, gwapa gyud kayo iyang asawa si Sarah. Saray pamanto siya. Ingon dayon si Abram na aman gyoy mubistigar nato. Moingon, kinsa man eh? Ang kuna ko nga imong igsuon, di ba? Kay kung ang kunon ko nimo nga bana, patyon gud ko. Pero kung igsuon,
Angkunon ko nimo nga igsuon ko at timanon ko. Okay. Tinuod man, agipangutana sila. Kinsa ka? Igun sa nimo ni. Gidala dayon si Sarah dito kang Haring Abimelech. Okay. Kini si Haring Abimelech. Praise the Lord. Hallelujah. Okay. Dito sa Gerar, gidala dayon, Senyor Hari, na ay among ipakita kanimo, malipay yun ganiani. Okay, praise the Lord. Sa diha nga gidala na, Genesis, tanaw nato, Genesis chapter, chapter 20, b? Tanaw doon nato ni. Si Abraham. Chapter 20. Basaha, Brother Noy. Verse 1. Mibalhin si Abraham gikan sa Mamre, ngadto sa Nigib ug mipuyo siya sa tunga-tunga sa Kades ug Sur. Samtang nagpuyo siya sa Gerar, nagpatuo siya kanila nga igsuon niya si Sarah nga iyang asawa. Busa si Sarah gipakuha ni Abimelech ang hari sa Gerar. Usa ka gabi ni ana, mipakita ang Dios kang Abimelech pinaagi sa usa ka damgo ug miingon, mamatay ka kay minyo si Sarah nga imong gikuha. Apan wala pa makapahilabot si Abimelech kang Sarah ug miingon si Abimelech, Ginoo, patyon mo ba di ay ako ug ang akong katawhan nga walay sala? Miingon manggod si Abraham nga si Sarah iyang igsuon, ug si Sarah miingon usab nga si Abraham iyang igsuon. Busa gihimo ko kini ubos sa pagtuo nga dili daotan ang gibuhat ko. Mitubag ang Dios pinaagi gihapon sa damgo. Tinuod, gibuhat mo kini nga walay daotang tuyo, busa aron dili ka makasala kanako, wala ko ikaw tuguti sa paghilabot kaniya. Apan iuli karon ang babae ngadto sa iyang bana, kay ang iyang bana propeta og iampo kaniya aron dili ka mamatay. Okay. Iyon siya, God said to him in a dream, Yes, I know you did this with a clear conscience. And so I have kept you from sinning against me. That is why I did not let you touch her. Now, return, iuli. Kay kung dili ni may uli, makatilaw ka, kay ako baya ng alagad. Amen. Ako baya ng dinihog, tanan nga naa kaniya, dili nimo paghilabtan, kay ako baya na siyang apple of my eye. Atong palakpakan. Amen. Dili ba ikaw alagad sa Dios? Ang mga alagad bigo namin. Amen. Kita nga gitawag, kita nga giluwas, kita nang alagad sa Ginoo. Okay. Ang saad sa Dios kang Abraham, dadoon siya sa yuta sa saad. Nakaabot ba siya sa yuta sa saad? Wala. Pero, bisan og wala siya makaabot sa yuta sa saad, nakita na daan ang resulta nga ang Dios nagauban kaniya kay ngano hupong sa grasya, hupong sa pagkaon, sa salapi, sa bulawan, hupong. Genesis chapter 13, si Abraham, gikan sa Genesis chapter 12, minglakaw siyang walay dala. Asawa ra niya og silot. Pag-abot na niya sa iyang paglakaw, sa iyang paglakaw, nahimo siyang hupong. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Genesis chapter 13, si Abraham hupong sa panalangin, pirting datua. Dili dato sa espirituhanong pagkadato, dato lang sa material. Okay. Kay wala pa may saad sa pagkadato, sa espirituhanong pagkadato, sa material. Giubanan sila.
Lahi sa New Testament, duha ang atong giangkon, spiritual o material. Ang ila, material. So grabe ang ato, tungod kang Kristo. Espirituhanong pagkadato, praise the Lord. Mao nga, wa pa man gyud ta kakita sa atong panimalay, kay nahimo naman daay na dito. Ma-surprise na inigrapture niya, maabot na to, anhin naman kay manaog man na din imong balay, akong balay, praise the Lord. Makaingon ka, may ragyod nagpinatikay, kay aron matuman, kay aron ta makapuyo dayon diri, ninduta man dayon ni. Tiyaw mo ang nag-engineer, Ginoo, balay nga dili mulubad, giawit na daan sa mga baba sa mga bata nga ang balay ko sa langit, nagasidlak-sidlak, atong palakpakan. Hallelujah. Kining atong panahon, nagdali, aron makaabot ka sa imong panimalay. Okay, balikon ako. Ang mga leader from Abram, okay, hangtod sa katapusan nato sa atong panahon. Gikan kang Abraham, nilakaw siya. Gipanganak si Isaac. Unya gikan kang Isaac, nanganak og duha. Di ba? Kaluha. Si Jacob ug si Esau. Unya sa duha, usa ang gipili sa Ginoo, si Jacob. Gikan kang Jacob, gihimo siya nga Israel tungod kay ang iyang pangalan, okay, sa Genesis 32 verse 22 down to 28, gihimong Israel tungod kay naka-wrestle siya, naka-wrestling siya og Dios. Dios ang iyahang, kay kini si Abram, tanawa ragoda, adlaw gabi ang iyang gihuna-una Dios, hangtod nga nagkunitan yun niya ang Dios. Mao nang istoryaha diha. Na-wrestling niya ang Dios. Kay walay laing gihuna-una, Dios. Okay. Tan-awon sa nato din Genesis chapter 32. Okay, maayo ba ang pulong sa Ginoo? Amen. Verse 22 daw, Brother Noy. Niadtong gabi una, mibangon si Jacob og gidala niya ang duha niya kaasawa, ang duha niya kaulipong babae ug ang 11 niya kaanak ug mitabok sila sa tabukanan sa suba sa habok. 23. Human niya ikatabok sila, iya usab nga gipatabok ang tanan niyang kabtangan. Siya na lamang ang nagpabilin. Siya na lang. Unya may tawong nakigdumog kaniya hangtod sa kaadlawon. Sa pagkamatikod sa tao nga dili siya makadaog sa ilang panagdumog, giigo niya ang dapi-dapi ni Jacob ug naligas ang lutahan niini. Unya, miingon ang tao, buhi ako kay hayag na. Apan si Jacob mitubag, dili ko ikaw buhian hangtod nga panalanginan mo ako. padayon. Nangutana ang tao, unsay imong ngalan? Mitubag siya, Jacob. Ang tao miingon, dili na Jacob ang imong ngalan, kundili Israel. Kay nakigdumog ka sa Dios og sa mga tao nga tao og midaog ka. Okay, dihara. Usa kuno to'y kahulugan sa Israel, you have struggled with God and with men. Unya, and have overcome, midaog ka. So kini di ay tao nga magmadaogon, maka-overcome. Amen? Okay. Salamat sa Ginoo. Gikan kang Jacob. Nanganak siya kang Jose. Di ba 12 tribes? Naapag ito'y 13, itong babae, namatay. 12 na lang. Og si Jose,
Dito nagpabilin ang kaliwat nga kibali nahimong suod diha sa Ginoo. Ingon ang Biblia, si Jose giubanan sa Dios. Amen. Okay, gihagbong siya sa balon. Gibaligya siya sa opisyales ni Paraon nga si Potiphar. Gipapuyo siya. Ang Dios nag-uban, ingon ang Biblia, ang Dios nag-uban kang Jose. Sa wala pa to mahitabo nga niabot siya sa Egypt, daghan tong pananaon si Jose. Ang adlaw ug ang bulan niyukbo kaniya, nasuko si Abraham. Unsa? Apil ba di ay kami imong ginikanan, muyukbo minimo? Oh, mo na istorya. Hangtod na niabot si Jose, gilabay siya sa balon sa mga igsoon kay gikasinahan, niabot siya, gibaligya siya, niabot siya dito sa Egypt, dito siya sa balay, sa opisyalis ni Paraon na si Potiphar. Okay. O ingon ang Biblia, ang Dios nagauban kang Jose. Kay ang Dios man nagauban kang Jose, wala kang Potiphar, ingon ang Biblia, gipanalanginan ang panimalay. Amen. Naagyo ang panalangin ni nato. Palakpakan ang Ginoo. Amen. Mag-unsa man ang kalibutan. Praise the Lord. Ang saad, ang panalangin. Mao na nga ayaw bayag pamuhi sa pagtuo kay ang gunitanan sa panalangin pagtuo. Amen. Di gani ka mutuo ni ani. Wala ka, di ka kaapil sa gisaad sa Ginoo. Hallelujah. Nagsabot-sabot na may ikunit ang ato na ay butang sa Thanksgiving, butang tamupundo ta diri kang Gloria. Kay si Gloria na mo budget, karon si manahon na magpalitag ilipante. O di ba? Dako managatay. Na may salin ato ipaluto kay nagtrabaho sila, di ba? Mayo bang Dios? Paghuna-huna na mo, ipundo ug wala kay pundo ka na kay gibukbok nang ikog si mong baboy ipadala dire. Kay ato nang ipakarni ni Brother Alex na atay mangihaway dire. Mga ismag ay mga buotan ni manabang na sila sugba. Manabang na sila ba? Praise the Lord. Maayo bang Dios? Maayo ang Dios oy. To God be the glory. Okay. So diha kang Jose. Okay, gwapo na istorya ni Joseph, no? Gwapo istorya niya. Trailing kaayo. Tanaw niya, gigutom naman ang mga nasod, mga kasilingan nila, mga nasod, gigutom na si Jose, gipanalanginan sa Dios. Ang kaalam mo kahibalo na kang Jose, kabalo sa unsay iyang buhaton, dito ingon na Biblia, dito naggutom na 7 ka tuig. Nanganaog na ang ubang mga nasod, diadto na sa Egypt, kay nakadungog sila sa Egypt, abundansya. Luyo sa pandemic, ito na pagkasulti bangina, luyo sa kalisod crisis di ay. Luyo sa crisis niya itong panahon na. Ang lugar nga giubanan sa Dios tungod ni Jose, gipanalanginan ang ilang lugar sa Egypt. Nag-awas, naghinubra ang ilang mga bugas. Walay gigutom. Nanganaog ang mga naso dito namalit sila. Pagtanaw pa ni Jose, uy, ang ako maning igsuon. Okay. Dito, tago siya nga naghilak. Okay, basahan na lang na ninyo. Nindot kayo, thrilling kayo ng istoryahan, no? Tagadiin man mo. Okay. Kinsa inyong ginikanan kay kailagod siya. Buhi pa bang inyong inahan? Buhi pa bang inyong amahan? Buhi pa. Okay. Naglihok na ang kaalam sa Ginoo sa iya. Mao ni buhata aron manaog. Pag-uli nila lubngan dayon og sa gilubong dito. Bulawan ba to? Gilubngan. Gikukod. Siya nga siya problema. Siya nga, stop. Morag nain ang hilabot ninyo din eh. Gipangablihan. Adyara, bilin ka. Gibilin. Tuyo dito ni Joseph. Bilin na perting guula sa mga isuon.
Ang ilang igsuon nga si Benjamin ba to? Kisa to nahibilin? Okay. Naguol sila. Niuli sila nga ang ilang igsuon na priso. Tay, panaogay nyo ginikanan dere. Naogin taon. Tanaw na, tigulang na magiging akong tatay. Dito naghilak siya. Ingon siya, sige, andama itong usa ka function hall dito. Butangig mga gwapong pagkaon. Dito, gipasulod ang iyang mga dinakpan. Nahibulong sila nga nga, giandaman na tagwapong pagkaon. Kinsa man day ni, unsa man day ni hitabuan ni. Dito gipalingkod sila tanan. Dito si Jose, kaon sila. Wala makigwanta si Jose, nagpadayag siya, igsuon ko ninyo. Didtong hinilakay, hasta sayang amahan, abi na kong patay ka na. Dito. Kini di ang tao, nga naay Ginoo, mulutaw gyud ning kabuutan. Gawas kung wala gi Ginoo, di ba? Mulutaw. Naghilak si Jose, kapila maghilak, mutago si Jose, maghilak siya. Mao day ni ako maigsoon, mao day ni si Kuan, mao day ni akong amahan, mao day ni. Hallelujah. Kining Biblia kung imong pamalandungan, tanang kamaayo sa kinabuhi, sa Ginoo, nga ihulad sa tao, makaingon ka, ni ara di ay dinhi. Ang tinuod nga pagkinabuhi. Amen? Pero ikauban kag tao nga wala gyud Ginoo, ay lisod, kuyaw, hadlok. Bisan sa sakyanan, mag-drive ka, o niya, nagbagaan na nimo gamay, nakaras lang, agoy, delikado. Pero mga Kristohano mabanggaan, ay sorry, walay problema, sige lang. Akong sakyanan, gibanggaan, pagkuha na ko sa akong trailblazer, nabanggaan yun ang aking alubot. Pila rin istorya, nailisdan. Maingon raman itong insik. Walay problema na may insurance. Okay, walay problema. Wag ito kabayad. Wala kabayad. Ikaduha, gibanggaan na po ko. Gikan may niadtong iligan. Iligan ba tumigikan na to? Gibanggaan na po. Noon sa mabutong babae nga nagmotor, nga nagsigi man po nagsilpon. Karon nagsunod po ko nga na nagmotor, ni kalit mag-brake, kaning sudden brake ba? Ni kalit mag-brake ang motor, di brake ko kay mabanggaan man ako, magguba gini ang motor. Pag-brake na ko, itong babae nga nagtanaw sa iyang cellphone, bangga siya sa lubot. Balintong siya sa daplin. Ako dayon siyang gitabangan, naog ko, kumusta ka? Bangon siya wala. Kung nga, basit napian ka. At tag doktor. Siya, wala. Tawag din siya sa yambana. Dad, siya, nakabangga ako. Kuyawan siya. Nalumping yun ang lubot sa kong sakyanan. Ko halay problema ayaw. Ikaw akong gitanaw. Naabay, wa ka nagdugo, wa ka nasamad, wa ka nagkaras. Siya, wala. Okay. Wala kay bayronon. Ako gina siya. Wala kay bayronon. Pero wala pa to'y Ginoo, ambot lang. Karas lang ha, nag-drive ko diya sa bangkiruhan. Dagan maggamay ang truck ko niya. Bangkiruhan nga, anak yun ang sakyanan diha. Igog yun, dapat gamay ni dapat yung gamay. Gamay ragod kayo. Naog na yung driver. Siya nga naay agi sa imong karas. Mga pila lang gud ka inches, mga wala gani 2 inches, wala ra. Gamay ra gyud. Ingon si Andy pa, basin og kira na tagaan na nimo kwarta. Ingon ko nga, unya, usa man brad, siya bayaran gid nimo. Sige, bayad ta. Tagaan ako 1,000. Gidawat na yun niya. Siya, sige, salamat ha, larga na. Hallelujah. Amen. Dili ta mo undang sa pagbuhat og maayo. Itong palakpakan. Nganong naingon ta ni ana, tungod sa Ginoo. Tungod sa Ginoo. Wala gyud tay problema ba?
Nya naapoy uban nga mga Kristohanon, nabanggaan gyapon, mao gyapon istorya, ay walay problema, wala kay bero nun. Tanawa ra maayo gyud kining tawo gyud ay nga naay Ginoo. Mga humok ug kasing-kasing. Mao di ay na ang Ginoo dako gyud og kawili sa ato. Amen ba? Dako og kawili. Mao na nga ingon siya, dili ko ikaw biyaan, dili ko ikaw talikdan. Kay ngano, mga liwat sa Ginoo. Nganong naliwat ha? Ang iyang pulong mao ni hinungdan nga naingon ta niani, tumpalakpakan ang pulong sa Ginoo. Amen. To God be the glory. Okay, human ni Joseph. Okay. Human ni Joseph, nakapuyo sila sa Egypt o 300 musobra pagamay katuig didto sa Egypt. Ug tungod niadto, nadungog sa Ginoo ang ilang mga kasakit, mga pag-ampo, mga kalisod. Diha na ang Ginoo nagpili sa Exodo kang Moses. Exodo chapter 2, chapter 3, chapter 4, ay nalagbasa kay patitaasan na Brother Noy. Sa Exodo, didto si Moses gipili sa Ginoo para sugoon si Moses ngadto sa pag-adto dito sa Ehipto. Okay, kabalo mo Moses. Si Moses, taga-Egypt. Nagpuyo si Moses sa Egypt, pero nga nung nalaya siya, tungod kay mulahi gyud ning dugo sa mga katawhan sa Ginoo, uban sa mga katawhan nga dili iya sa Ginoo. So balik si Moses. 40 katuig si Moses nga nakapuyo sa Egypt, nilaya siya, nakapuyo siya sa bukid sa Midian, ug didto 40 pud katuig, pila na edad niya, 80. Unya balik siya sa Egypt aron kay gisugo man siya sa Ginoo nga ipapahigawas ang katawhan sa Israel. Nahadlok man gani siya permiro, pero ang Ginoo dili balibaran. Ayaw kog balibari kay ang nagtuo ka nga dili ka nako mahimong gamiton. Okay, manaa ka may kahibalo, naka-eskwela ka man og wala, makabasa ka man og dili, basta gamiton yun ka. Oh. Ingon pa siya, ingon na Ginoo, kasi nagbuhat sa amang. Di ba ko? Oh. Magpuyo ako sa tumoy sa mong dila, tiaw mo na. Okay. So sa dihang na niabot na si Moses, Exodus chapter 2, chapter 3, chapter 4, chapter 5, didto na siya. Didto na ang encounter. Praise the Lord. Milagro, hampak. Napulo kahampak. Number 1, dugo. Number 2, baki. Number 3, kuto. Number 4, langaw. Number 5, mga hayop na ngamatay. Number 6, mga hubag. Number 7, mga ice nga nangatagak. Katugnaw. Number 8, locust, kanang grasshopper, kanang makaon na siya. Pero ako kakaon ni anak. Pero naay baligi aron paliton ko na. Locust. Saragon ng Dulon. Nasulat man sa Biblia, dulon. Pero di kita ganahan mga ano. Pero bitin ni noon. Sawa, kaon ta. O dulon. Dulon og dugos mo na kinaon ni John the Baptist. Dulon og dugos. Okay, mao ni. Ikawalo, kahampak, dulon. Ikasyam, ngit-ngit. Usa ka dangaw, di na magkita ang tao. Grabe kang ngit-ngit. Ikanapulo, give up na si Paraon. Kamatayon sa kamagulangan. Tanang mga kamagulangan, walay patay sa Ehipto. Walay balay sa Ehipto nga walay patay. Di ay. Walay balay sa Egypt nga walay patay. Pero ang Israel, wala gyoy problema. Palakpakan. Amen. Maunay nakaayo ba? Maunay dili ta mahadlok, di ta mabalaka. Unsay dagan sa kalibutan, unsay makalilisang ayaw.
Kay kung may kahadlok ka, kanang imong gikahadlokan, mahitabuan gyud na nimo. Tanawa si Misak, Sadrak ug Abednego, nahadlok ba? Wala. Wala. Ingon pangahari, kadtong dili mo yukbo, nga gihimo na kong dibulto, mamatay siya sa kalayo. Pagtingog sa tanang tulungon, tut-tut-tut! Yukbo ang mga tao. Ay, ang tulo, wala. Nasilip man. Senyor Hari, na ay gahi yun din kauban na to. Kana, si Sadrak, Misak, ug Abednego. Giadto dayon. Nganong wa man mo yukbo. Kinsa man di mo. Wa ba mo'y kamatayon? Warningan ta mo ha. Usbon. Patingogon, muyokbo. Ug dili gyud mo muyokbo, wala na. O sige, inita ninyo ang kalayo. Hudno, kanang init gyud. 7 times. Pati inita na kaayo. Kana bitong maghimog sundang, bumbahon man nila ng hangin, na ang sundang mubagag yun. Dito, giana ba ang hudno? Sige, 7 times. O sige, paminaw. Tut-tut-tut! Pagtingog, yukbo po mga tao. Wala yun sila mo yukbo. Kung siya sulti, Senyor Hari, wala, dili man good me. Mga Hudyo kami. Wala laing yukboan na mo ang Diyos nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Siya ang among gikahadlukan. Okay. Nahinomdo mo ni Esther, si Mardukyo, si Naaman nga maoy nag-andam og bitayanan kay ipabitay si Mardukyo kay walay batasan, kay dili mo yukbo. Niingon ako sa kapisanis, Sir Naaman, Sir Aman, nga naman na si Mardukyo nga dili man na mo yukbo. Why, respeto nimo. Kani mga tao din, respeto gid sa imo ba? Pero kana naglingkod sa daplin sa agyanan, di gina mo tahod nimo. Giadto na po. Ngano di makamuyukbo? Kung siya tubag ni Mardukyo, kaliwat manggugug Hudyo. Pag ingon kaliwat og Hudyo, dili gyud na muyukbo bisan pagunsaon. Walay laing yukboan sa mga Hudyo. Dios nga nagabuhat sa langit o nagabuhat sa yuta. Walay laing yukboan. Hallelujah. Amo to na. Andamo na nato ni pamatyon taning matawhanan ni. Aman, paghimog bitayanan. Bitayo nato ning tawhanan dire. Kumusta? Si Aman bay, si Mardukyo bay namatay? Naunay. Kumusta? Namatay ba si Sadrak ug Misak ug si Abednego? Wala. Ang nagtulak hinoon ni Sadrak, Misak ug ni Abednego, ang nagtulak hinoon mo pa'y unang namatay. Pagkahagbong sa tulo, ning tindog ang hari, kay ngano, ang milagro nakita diha akto. Hallelujah. Uy, tanawa ninyo. Tanawa. Naglakaw raman sila sa kalayo. Naiusa nga kauban nila. Kinsa ka na? Hallelujah. Itong palakpakan ng pulong sa Ginoo. Amen. Ipagawas. Gipagawas. Sadrak, Misak, Abednego. Dito ilang simut-simut. Bisang baho, wag yun ni pilit. Bisan sa ilang buhok, wa gyud na unsa. Og tungod niadto, nakabig ang tanan tungod sa baruganan sa tulo. Inang imong katapat, barog nga ligon. Barog nga ligon. Tinuod na ba? Barog. Hadlok-hadlokon raga, pero sa tinuod, igora na muhadlok siya. Panghadlok raman na, pero dili gid na sila kadulot. Ngano man, nag-ingon siya, dili ko ikaw biyaan.
dili ko ikaw talikdan. Amen! Ay, salamat sa Ginoo. Tiwaso na to niyo niya. Praise the Lord. Maayo bang pulong sa Dios? Maayo oy mo na walay lain pinakamaayo karon sa atong panahon. Ginoo. Gusto tang magpuyo nga sakto nga pagpuyo, walay lain Ginoo. Ayaw ikapuol ang pagbalik-balik sa pag-uban og simba. Duol ta, simba ta. Gani kini nga simbahan wala pang yutay papel nga pamimbro mo, wala dili mi mo membro ninyo. Dito ta magpamimbro oh. Pwede ra mo Dios. Amen. Doon na lang ang panahon, igsoon ng Diyos, kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyang kuhaon, sugatong na siya. Ikaw o ako, iyang kuhaon, lalinong nagtusa. Panganod, talipay ang ating matagamtaman, kauban Asya. Pagkaanin lutog kataho, ang langit bulawan ang ating pagalaktan, daw sa langit ang iyang pagkadanaan, siya'y kapulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakirang, wala na'y kamatayon, isuon. Lunlon tanan kalipan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit kamatayon. Siyudad na bulawan, daw sa langit ang pagkakumbang, dayanan sa mga gila na bato. Suba sa kinabuhi, kristal na buhing tubig, ikas sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, igsoon nga ang Diyos, kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyang kuhaon, sugaton Asya. Ikaw o ako, iyang kuhaon, lalinong nagtusa. Panganod, lulog kalipay ang atong matagamtaman, kauban Asya. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pangiran, wala na'y kamatayon, lulog tanan kalipan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit kamatayon. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pangiran, wala